ang kadalyang tanan, gang. Gang, saluwi ka sa kuha, gang. Ayaw ko pagbiyahe, gang. Gang, sorry na ba? Sorry na, gang. Gang. Gang, sorry na ba? Gang, hindi na ako kaya kumakas sa kuha, gang. Gang, maluwi ka sa kuha, gang. Hindi ka kaya sa tanaan. Ayaw ko pagbiyahe, gang. Hello, gang. Ha? Hinga man. Masa malinay mo na ako si mga. So, inana ang kadali. May pagbuwag dayon ka sa kuha tungod lang sa rason na ingana. Oh, okay. Okay, sige. Ako pa man, yadlo ko noon. Sige, magbuwagod. Di, block. So may labot na ako. Sige, bye. Bye. Sa may labot ako sa imo, ha? Magtulong, magugod ko. Mura ba yung ginsang ko pa, ha? Pati mga ni kayo na. Di buwag good. Dili man lang kung magugod sa imo, ha? Oh, hello. Hi, Lin. Basta? Okay lang. Okay man lang ko. Lin, nakaya mo na niya. Ang tanong lang ko ba kay nagdaon tataka mo may liw niya ba? Oo, lagi. Ako na bala sa tanan. Ako na bala sa service na to ba? Kanya, ansa man? Ha? Uya ba? Minsan akong uyaban ako ba? Huwag na mag-uyuyab. Dugay na. Sana man. Okay, sige. Sunduan ta ka na lang, ara. Sige. Mga alas 7. Sige, tatakara. Lagi. Ako na bahala sa tanan. Sige na. Sige, bye-bye. Bye. Dali ang kaya sa tanan.